Matay ni akong gitar. Gilawa-lawaan na. Tungod kay wa na nako kay maggamit kay dugay-dugay naman sige guwagin ko kapangharana. Kini lagi. Uy, pre, Pre, may kay nagdagang sista, pre. usang ba? Ay sus, na ako'y pamisitaan ba? Oh, Pero siya hilig biya ka nagkanta-kanta ba niya? Kibawa biya ka pre nga ako di ko hilig og kanta kay yapag kong tingog. Bitaw, bitaw, bitaw. Ako mong nabantayan nimo, pre. Nga bisan gani mangluwa, yabag na mong ginigi ka. Ah, palabi. Mura, arang-arang paggamay mangutot ka kay dula pa'y tuno. Palabi sa nimo pre. Di ni ko ba kay magpatabang ko nimo para maka-chicks po ko ba? Ay, wala problema, pre. Kay sultian na kami. Kanay ako mga chicks karon, pre. Ako nagipalinya sila, pinaagi na kong kanta-kanta halana. Mabitay ka kong ginuon. Oh. Kay maayo kay kamutang gitik-gitik ba? Na, siyempre, gitik-gitik lang kita, pre. Kamaot, ano, gitik-gitik sa babae. Kamaot sa daan, ah. Unsa man kay? So, sa puli ko Unsa ko may, gamay. unsa may ako ang gustong ika-alaga nimo karon mga orasa? Ang akong gustong ipabuhat mo pre. Kuyog ta dito. Kuyog ta ito, paharana. Anang imong chicks, imong pangiban. Ikay duyog ika sa kanta. Ako'y muduyog, ikay mo kanta, ay makunsa naman lang ka. Dawat limpyo. Ah, binuang man na imuha, pre. Inanin lang, pre. Anin lang. Barug ka sa kilid niya. Sayaw na. Ay, action ko. Ah, action ka, ako'y kanta, ako'y duyog. Ah, sige. Yeah. Paminawa sa akong kanta ha, para na imong sa imong chika. Di maamin ang damdamin na ngayoy wala ka na sa aking piling. Ah! Okay. Kaya pre, Ya, ato na ta. atun ta? Di ta maglangay, di ta unhan niya ta. Langay ta na. Ya, sudah na ani pre, ani pre. Ani ani ani. Yan na nakaking intro ko. Ah, sige. Sige. Maamin ang damdamin na ngayon'y wala ka na sa aking piling. Eh, ma'am, eh, ni ami diri kay mangharana siya. Wow. Unya, ako mo iyang gida kay tungod kay sa timus niyang gugma ako'y bugtong saksi niyo duha nga kigugmaay. Busa kining among kanta, amo gining gibugna pinaagi sa kasing-kasing nga akong kumpare nga nahigugma nimo. Oo nga, buhato na mo ang tanang awit para ma-inlove ka niya, ha? Di wow. Sige, sige, maminaw ko. Dala sa isang tabi, si mapakali ang ating nakaraan, minumuni. Grabe. Ah, grabe oh. Kaya tayo ngayon'y nagkalayo. Nya ka nang. Nindot kay mga rana no. Nindot jud kaayo siya. Iganahan. Nya ka nang. Sana. Okay na ta. Ah, okay na. Ah, okay na. Okay na nindo. Ay, dali na. Di ay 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 yo. Kumpare, ako may nangarana di man siya. Hoy, sa ako nakita siya ang nangharana kay siya ang ningkanta, siya pagid aning duyog sa kita. Pre, traidor man ni mo ha, pre. Di. Para ako aman to. Pre, pre, istipot ka lang niya sa labas, pre. Ako'y papasok, pre. Ikay na sa labas. Ay, nice na. Pre. Animal man ka, pre.